Hi everyone! Char! Ito may buhol dahil. Dugay na kayo kong BFF. Since high school, hairstylist rin na siya forever. What's yung angay i-chika diri sa pier to? Boring. Pag-abot ito, maaaring ko na jet lag. Gemma. Boring kayo ipakita diri to. So hi everyone! Char! Na-jet lag dyan ko sa... Maliki ba? Na-jet lag dyan ko sa flights ako. Isa nga to, ocean jet. Nasaba kay makina. Joke. Ilang daan. Bakit mura na kulon din? Mura ba ito kulon din? Professional ba ang mga burikat? Char. Kulon. Kulon sa Cebu. Char. Mura siya tag-ihas dahil. Pianis pag dumagetin ako dahil. Naanisad ko dahil. Mura ko buang. Na ang client. Wala ang client sa wala ko na video sa kahit. Di listen kayo pa dem roga. Pila ko organa jud ka mula ang don. Mag-monitor ka sa tong taga. Wala bega, mura siya ka na napadong si Mala. Ini padong si Mala. Asa ba sila ron? Buto o true. Murag video. Ha? Dara mga burikat. Iba ako nakig-report ano ibang tanaasa lang nako. Sponsor Jollibee sponsor. Mga makeup artist, way gamit, hairstylist, the leader, charot. Ang leader na siya sa front set, malamang. Leader sa mga kokon. Mga jerk ka. Buang. Wala panglaw din. Asa pa? Ah, mora ni day. Mora ni. Mora pa. Di mora lagi siya pasil. Badyaw ni nga rin na, badyawan ko na. Di mora siya pa. Mora lagi pasil day, mora na sa seaside. Blue water day, dira ta pa doon. Ano dapat ito Hinan Resort. Lo Vega. Ay, kana mo na. Ano ba? Grabe day. Dito lang ta, dito lang ta. Dito lang ta eh. Ano, musbis magsursuroy day, malingaw ko mo. Ano pa gasto? Mo jud. Dira mo driver. Expectations kaya. Ayun mo gud sila. Buisit. Pero nagabidagan dito no. Dagan yapo na ama pero hinay na. Pinakar-car ba andan dito. Go vlogging. Go vlogging. Ma'am day ang manana ang mga taga-Bohol din siya nabuang ay payut pa din. Kuya driver. Kuya sir. Hi. Ibalik na rami diri. Feel ko akong microphone ba. Ya kayo pistigan. So naabot kami sa mong hotel day. Ate kay ngit-ngit. Naabot kami sa hotel day. I mean, di abot lang. O tinga di. So, ano ra gyapon daw sa Bohol. See you later. Hi! Muna among bride day for tomorrow. Congrats. Hello! So, init kay dire day. Char. Mura siya buaw. Mura siya atay. Mga unsa may Jollibee day kay dire sponsor sa bride. If you're watching. Charot. If you're watching. Wala pa man day. Igo ra may pahuway day. Laglaag dire sa Bohol. Mura may atay. Charot. Ay nakapila na sigig ari day. So, asa ta dapita day nato sa Citadel Alona day. Dili ang lugar oy, Panglao. Panglao day. So mao na siya. Kama sa kaon day. Tour na kami. Hey, wala ko din na wag mga pisti. Light may ganino day sa diyan nalaliki bitaw ni doy. Naliki dili kuto judoy. Oh, dililiki jud shit. Wala ko naglayat man ko na ihas man kay na tour oh, char. Mauto siya di ad. So mapatour ang mga bayot dahil so mato na may Bohol, mga something else. Dara mga jurikat ay mga kat mga opportunista. Mga opportunista na otro sa dito dahil. So anyways, mag-vlog tag kadiyot dahil mo ni ang first time sa Bohol. Ako'y front seat dahil. Mo na siya dahil. Alam ko yan, magbusog na may full tank kami kaya. Asa mo manit to? Dara mo new driver dahil. Dariya lami kuya. Mas masakay kay kag Bohol dahil tourist gani ka. Pisti ka saba. Dariya lang Sa McDo kuya. Mana bita may kaon kuya. Ana nagchika kuya. Basin gra ka mo apil kuya no. Sarap. Dai syo kay no kay laglaag pa jud before magkuan na duty. Ugma pa jud ang duty gyat. Hinagdanan kay. Anyways. Panglaw na siya. So podumi sa asa una kuya chocolate hills. Hindi, blood compact na. Blood compact daw eh. Asa na dapit. Go! Pa-picture sa mga burikat. So, let's go. Vega Arabia siya actually. As in, Vega Arabia pa siya doon. Ang sama dyan itong buhaton dahil. Pa-picture na driver din. Oh, lagi o dara o. Kuya, pa-picture na driver. Kita din na sila uy. Ay, video di ay ni. Video na sa tama dahil. Want to chisman. Mga burikat, mga opportunista. So katod daw siya uy. Kanal dito history day.
Friendship daw to eh. Mura correct day. Dugo ka sa dugo. Yun sa dugo day mag-iwasan na HIV. Charat! Chismes! So namin sa simbahan sa Bohol day. Dagan kay mga tao, mga miliga kandila. Charat. Oh, nana mo ko diri sa kanang lugar day eh. Kanang lugar. Kanang simbahan sa Bohol day. Wala po yung O singan? Pila? Uy, gano'n ako mahal. Muna ang simbahan sa Bohol day. So, pwede mga picture sa sud. Yung picture? Nice mo ba? Muna yung simbahan sa kanang Santo Niño day. So, muna yung simbahan sa Santo Niño. Sige nga nini, ang gigas pa lagi ko. Basta muna yung simbahan sa Bohol day. So doon namin sa simbahan day. Almighty, bless me Lord. Char. Muna na sa mga kalamay day. Popular ka ang kamalay dito sa Bohol day. As in, like, unya ramay mamalit ko ya if ever manguli na may kuya. So muna ilang simbahan day. Bega ramay ilang simbahan man. Bega, degrahan ko silang simbahan day. Okay naman yung simbahan day. Dako na kay suwat day, no vendors allowed. Day, bega kailang view by yet. So, muna ang kuan sa buhay artist before mag-makeup girl. Bless me Lord, basta manindot. Para di ma-chasmaz. Vega po siya. Vega po siya road. Kasama katigi-tigi sa Santo Niño day. Mura na. Close lagi no Friday man sila no? Close man. So, nako sa mga lugar sa mga best friend nato day sa Python day. At kita ka sa Loyo day. Mura mo ko news reporter eh. Nako sa Python day natin. Ako na siya day. Pila to? Tag 90 daw day. So, tara na, let's go. No, wala mo siya 100 day. So, click G's para pamplete day. So, just sa mga best friend nato day. Nagipan Tridor. Labian niya Tridor. Charot. Bye! It's a love song daw day. It's a love song. Pisi akong kuko mabali. So anyways, nana yung mga bitin diri day. Mga butterfly na batik yung makwak nit. Nami ra kay pako day pero batik kog now. Asa to mga bitin day? Asa bitin day ba? Ayo. Nandok. Halo siyang bait buang day. Lo, bitar day ah. Asa ba? Pero oh. Banana. Abi ko kanang duaan ra. Duaan daw uy. Mga tourist lang. The best mo. Hindi ko tong sadlok. Mga reptile. Bilang kwak niya. Yun. Kin ako daw bakit lagi din ako mga kwak nito daw. Ano lubitin daw siya. Hindi ko na mabitin. Hindi na ka makeup nila daw. Fan nila to. Rakun eh. Gahi na kayo na siya dahil patay na siya. Ludoy, iguana. Ay, iguana. Dragon dahil. Dragon. Lizard. Di mo makita o dragon. Hapit to sa biting yung dako day. Mapapicture ta? Asa diong? Dire na kalimay kaning dire na. Ludoy, ang... Gilahin sa Bilo, ang mga balot dahil. 9 piso. Sa to? 9 piso. Oh, din moose dahil. Lubog unggoy. Lubog yung moose. Asa dodoy. Oh my god. Ikaw pa doon, Sean. George. Pagplano rin mo kamo. George. Hi! Banana. Banana? Dara oh. Kamusta naman ka, Beth? Beth. Mapilip day dira ay pinakadugo sa tanan day. Dugo na kayo. Batik lagi kag naon day. Picture mo lang, no? Nino ti mo skin. Piste ka. Mura lagi tinuod. Yung tan. Adok na rin mo day. Oh, Bakit na niya? yung panit mo anak ni day. Bakit mo yun?
Ate, hadlok ka. Ayaw, day. Ready? Hello, sinilagyan tayo. 1, 2, 3, and smile. Waki, hindi mo. 1, 2, 3, waki. Day na, po doon na dyan sa yelo na bitin, day. Pisti po tangina. Ma'am, sa tayo yung cellphone. Kabuan na dyan ka, day. Lagi day. Yang naon padung ko dili pa. Yang naon padung ko dili yang naong. Ando lagi ka dili na sayo. Ginoo ko. Ay, may kapatay mo. Ay, may kapatay. One more, small. Prestige day. Kapunta yung tayo sa uhan. Ano, di ko uiitsa. Ginoo ko mapaakan dito day. Mga patay na ilaga, mga buhi na bitipis yung istik ang bitin day. Bisin ako yawon jud ko ato de pisti. Uy na awag na hugawan gud akong kamera day. Isulit yung word. Digi paningot gud ko day pisti ya. Saman te. Saman. Para maka-experience mo. Mo jud ti experience Pag mo hindi te. mo ka-experience, pag di mo mag-try. Busog na, tino ba sa Ay, siyempre, busog. Para masig. Do. Ito kita ate do. Si ate gid alos si ni ate do. Isay mo try. Eh, ikaw. Ikaw na. Libre. Donation na. Donation Ano na. amount? Oh, ini mo to video go. yung balik ko. Libre ko ang paa. Libre pa. Kung mapa... Really, go girl. Flying in and smile. Bakit naman? Next. Go. Ayoko. Hindi, mabot mo sa merchandise dahil. Hindi man daw. Ay, ang utay. Video mo, picture sila. Ko picture na ba ka mo? Lagi na ko tay. Wala na yung una. Wala pa doon. Next, happy donation in the bag. Ikaw na po, girl. Dali, girl. Ikaw na po. Picture ko yan. Video. Ay, kinuha ko na. Pisti, giatay inaratol jugo. Pisti kan bitin dahil. Hindi juga no po solo ba? At least na solo jugo, charot. Anyways, we're time to go to asa ta dahil Chocolate Hills namin na si oh my god, ang bitin buhok kasi best friend ni mo. Chap. May shoe. May shoe dili namang Singapore. Charot. So, pado namin sa buhong. Pado namin sa buhong. Chocolate. Dolay show.
Sana dyan tayo diri, day! Go! Day! Day! Pagbanto yung tiyanak, mag-guide ka. Padua mo sa diri, uy, gatay. Ba kayo ma... Chika kay uy, oh, gano'n. Man-made. Lamig kayo mga laki, nine watch, dara dito. Ay, nato'y tourist to lamig. Sige, let's go. So, muna niya ang man-made sa Bohol. Like, sure kayo siya din mo siya nasa series like, oh, siya din ka nature. Wag. Lalo siya mga tao dahil. Anyways, makapicture na ito mga white lady. Maging char, mga kwaknit. Tara na, let's go. Let's go to the Chocolate Hills. Bono siya ng last. Sige, kung sige, may ato Chocolate Hills. Pwede today. Jay malang. Darshi per day last or Darshi day. Nakog mata. Ang mata daw day. Mata day. Rawr. Sad ka ayo day. Nag-uwan din eh. I love Bohol. Mauna siya day. If maaari kayo ka I love Bohol. Mauna siya ka day. Sama. Beach kasi Darshi day. Bawa ka siya bilang. Si Tasha ko ba man ay utin dayo atay. Nag-uwan siya diri dayo buisit. Like, oh my god. Hindi siya mulingi. Lumaya sa niya. Uy, sayang mong 80 dayo. Di ka mulingi. Masa man eh, gauwan dyan. Laban ka pa naman sa gauwan. Sayang kayo mong 80 dayo. Di ka mo tanaw dayo. Shaky kayo dayo. Mata dayo. Malimura siya ka ng... Akong payong? Pisti, ano nila eh. Nanda ba siya payong? Diri kay gauwan man da eh. Kita mo. Pisti, nagdadaw pa akong payong di atay. Dito ako, adi eh. Buang, nara siya dito da. Wana biling eh. Sad. Laisyo ka ayaw ko. Kuman mo. So, kung may visit sa kuan sa nga na lugar dahil sa Darshire din na rin merchandise dahil. Merchandise sa tanan dahil sa lugar. So, wala di papaliton dyan ka dahil piting mahal. May wala uwan dahil. So, parpadoon na dyan sa Chocolate Hills dahil. Chocolate Hills. So, papicture na dali. Eh, muna mo nagwa dahil. Eh, wala dyan. On the Chocolate Hills guys. Char. Muna yung mga last stop. Dahil imal education dahil. Iman siya kayo siya dahil piste. Oh, so walk to the chocolate short mo dito ko buang dahil. Oh, dahil. Hawa sa dahil. Hawa sa yatay. Oh, di ba? Walk to the short. Again. Piste. Buwan na hugawan eh. Wow, nice ang picture diri dahil. Nice. Oh, dahil. Ano, mo screenshot ko din. Dali, uy! Ang sarap itong mga bitches. Di mura na siya buwa, doy. Di mura buwa, uy. Sumukap. Oh, dara di ay, sakto. Nakita na chocolate videos. Nagtaas na ni, uy. Nahadlok na lagi ko muna og. Wow, laisyo. Mura siya true. Sa morning na siya. Lagi no. Mong pananduhan, ha? Pananduhan. Wow. Dahil chocolate hills ako katubo. Lumping today. Flying drone daw. Dahil dili siya pwede ang drone dahil. So na natas pinaka-mountain sa Chocolate Hills. Ay mo, di ay. Hills sa mga taga-Cebu na taga-Bohol. Sakit kayo sa mata, uy. Sakit kayo sa mata, day. Ginawa ko man na dyan ta. Picture time. Muna ang Chocolate Hills. Sila ang chocolate ay ang mga naunay bugas-bugas sarap. Ulo, imal-imal siya, day. Ulo, imal siya na insect. Opa. Opa. Oh my god, karong kato. Check me dad. So, saan yung mga ito, di ba? Si Asara ka ito dahil nangyay pa yung mga afam, mga sugar daddy. Check me dad. Ay, tabang, Lord. Check me dad. Zoom in kayo pa.
Wow, kita sa mga bugas dahil. Labaw pa dito dahil. Bori ito gliog sa bitin. Hangin pito ko dahil. Abot ang mga abog di kan sa Cebu. Char. Anyways, mura na siya dahil. O say last. Kaon-kaon na dash. Basta. Char. One more? Vega na sa Bohol eh. Vega na siya. So, ano na, maglakaw namin dahil. Ato na may laing lugar. So, see you later. Charot. So, maura siya dahil. Giyupak dyan mi dahil. Ako ko 24 hours ko nagmata dahil kay to na po ko Cebu dahil sige ako ML dahil. So, mauto siya dahil. Water. Nangaon na lang Jumiday kay panggutom Jumiday mo nya unsa pa ba G energy like oh my god tabang Lord as in day mabuang lagi ko day kana sa una day oh my god I still remembered in that day as in dugay-dugay na bitaw ni siya pero anyways mawala na siya. Unsa oras na? 2. Wow, pinita mo Cebu. Biyaan ang bread. Di ba? Butan naon ba? Kapapasa ka? Tubangan. Pausa. Yung pa magnaon dahil. Wala. Yung pa magnaon dahil. Nating ng Green ko ay so green. Laom din siya. Limpyo ba siya in fairness? Paligin ng ligo ang mga bata dahil. Ligo daw dahil. Mura mahugaw tanawon no? Pero dito lagi sa dito kayo limpyo. Ito taas na. Taas sa taas. So masa kami dira dahil. Pero baka na siya dira dahil. Gawat si kuya dahil ang mga kaspa dahil. Char. So muna na mong last dahil. After na yun pala, mag-gooch namin sa Balsto Hotel. Wala wifi, wala TV, waktanan dahil. Sige na lang. Laban na gyapon dahil. Laban na gyapon ang life. At feel ako bugno no, kaya dito digi. Inom na digi left ang electric fan no. Liki ra dahil. So masaka sa may kuan dahil. Man before charot. Masa mga mora na siya. Wow, mora siya naga-naga dahil. Naga-naga. Kaya siya gikapoy dyan na siya lagi. Vega. Mara na siya dahil. Mara na ang last stop na mo diri. Sa yung lugar basta kaning marag na ay floating kaning restaurant floating. Ay pa-picture tayo din na bisang wata ni Adu. Kap. Ate video bito na day. Charot, sige picture, smile. Hi everyone, wala kay kung naka-video day kay nag-gooch na day today. Wala i-walk up like this. Ay, walk up like this. Dili pa ugma day kanang gooch ra day. So 8 kape na day. 8 sa BBE. Mga burikat ay dara the sponsorship. So ugma na among chika day. Sa mga asa ni char mo siya buang day. Wala si klaro wala siya energy. Asa may button last. Mga kuha namin day. Mga andam niya para ugma. Kaya mawan na mga kaspa. Piste yan kaspa day. Mamadayon man na. Magdaglaag na siya. Maligo na nagdagat. Kaya kanina hotel di kay pangkayatanan. Jud siya day. Pangkayatanan day. Lagat pa kayo. Couple ba? Sarap. Gilibihan dyan may ukuan tour. Char. Chika kayo ba? Atay kayo day. It's been day 2. Duka gyapon day. Naligo siya mga baykuan. Anyways, kanang padong na dyan sa kuan day. Sa nga nalugara day sa Blue Water sa Bohol.
pang mga beach wedding sa mga people na di ka na matong simbahan. Charot, di ko sure. Mga sa may guys. Because we are poor. Lolo. Ano ti Porto? Oh. So anyways, more na siya dahil. Wala ang sisig day ba kaya mas daghan pa ang scotch tape dahil ka sa box. Mas ligon pa ang scotch tape. Yung sa kay brand nilang gamit, no? Kasi may gamit nila na brand. So doon na ang sisig day ang reserve day kang guardian ang reserve. Ay, ginoo ko. Oh, ilang tape din. Ako ilang tape doon. Abli naman siya daan. Abli na didaan doon. Abli naman siya daan. Ano pa sa ito? So, padong namin sa hotel dahil mo na may kausa sa 7-Eleven. Char. Muna, mamalit namin yung Dunkin' Donut. Dunkin' Donut na. Ito nasa, saan ito dahil? Spider-Man. Take me home. Far from home, di ay. Take me home daw, dahil. Si Chapawaka. Bangin ang friend. Bangkin ang fanan. Masyag tayo. Feel ko kalibang na ito. Inani yung color. Pero na yung mga rainbow. Kuang long. Kaya, kalibang ko na ano yun. Gani. Mer dapat na naman ako rin. Ay uli sa ang yangan di ay. Oh, lami. Lami. Lami siya dahil. So ano na? So mingaw. Beach na namin sa kuan sa Blue Water. Init pa siya kayo dahil. Oh my god. So abot na dito dahil sa Blue Water Resort. Wala na ko ka-picture dahil kay tricycle na dyan ang show. Dahil init pa siya ka-istanan. Like oh my god. So, mauna siya ang kanyang mga lugar dahil. Yes, makaligo na siya may diri dahil. May ginagdami mga outfit pang liguanan. Like, girl, oh my god. So, ano na. Butang lagi na siya asin dahil. May na isda dira. Nalagi, butang siya asin na dahil. Muri na sana. Asin. Di rin mo siya alam dahil pero okay rap. Carry bells. Ligo-ligo to very light. Manasay dagat ito sa eskina. Mandi makaligo sa dito dahil. So anyways, mora na siya guys. See you in my working station. Mamiis pag costume mo na mamamasa ka diyo. Char. Chika kay kuday. Pila. Pila mga kaday. So okay na ang ulo ka bati di diri atay. Ala vega ra man di. Vega ra man di oy. Vega like it. Crocs is the best. Nag-tour sa with the kuan. Ha? Picture sila ay mapicture. Bito naman Japan sa karap ko ka-realize. Mura siyang man-made. Bamboo made na dito. Bamboo made. Oo, manager na. Lagi na mistayo jud doon. Bali, itong restaurant, dito ko pina-reserve yung dinner nyo. Wow, die! Kapag siguro tapos na ako mag-touch for the reception, pwede na siguro kayo ng dinner nyo. Sa touch lang naman. Oo eh. Kasi di naman ako pawisin. Wow, the better. Nice. Dry. Hindi talaga. Dahil ulo daw kasi swimming pool daw. Ilo. Hindi nyo lang yung alam na, I think alam nyo nung ano. Wow, vega ang blue water dai. Sumula na siya dai. Init pa kaagi siya bas. Init pa ka siya bas. So ano na? So maghuwat na ni Mag-vlog na sa island. lagi mag-vlog na ko sa island hopping. Thank you to ni Madam Kat. Jing, ano ka? Ang video ko yung ko turn. So gonna make joke up dai. With the bride. So mukha na siya dai. See you later. Best. Kod siya, kod.
Hi, Day. Hi, Hi. Mas hi ka. Diri ang Glorious CR. Diba? Glorious. Relation lang sa amin din. Kumula ko yung naong. Diri. Ang mga kagid-kagid na diri gatapok. And then here. Ako na siya close. Sham. Maghihina na eh. Much happier now. Ako po si Cheryl. What's the Hindi, sige. Ayan, nandyan. Yan yung... Mana na chiko dai. Diyan ko mo video dili ako man ako make up nila tanan dai. Awag lang. Sarap eh. Gabi. Diba nung tinap natin yung mga souvenir, meron namang Leslie doon. Kompleto yung table nila, diba? Ganda. Kung pwede mo saglitin. Lagi, very good Siyempre, daw. wala daw. Oh, pwede na ka negosyo guys. Ale. Diyan ka nakalamang kay pare. Oh, bright time. Very good chika ang CR. The CR dyan akong obsessed. Time. Ha? Mo na siya. Ito ko buhato na loading chiko. Baking! Ang eyebrow dye. Eyebrow pala ay. Ngayon ako din na siya, no? Kita na dyan sa akong technique dahil. Nangita dito sa akong kilay dahil. Asa ka sana dahil? Ikat lang may kay di mo niya siya magpakuan sa technique. Kaya na rito dahil. Ayun dahil. Kat lang ni... Tatag ni Sumura na siya dahil. Padong namin sa nga tulugara dahil sa reception dahil. So wala may naka-witness sa nga na dahil. Wala may naka-witness yung Sir Romal. Di pa sa kanya pasok-pasok sa simbahan dahil. Kay pagwapa is life girl. So mauna siya dahil. So mauna siya dahil. Nag-live ako sa FB dahil. Salamat dahil. Charot! See you later. Di ba na? See you later. Daluin. Hi, bitch. Hello. Sumura ni siya dahil. Ako na mo ato una sa reception. Charot. Kay... Naglalay siya kay basta sa ring light ba? May ka lagi naman sa Taiwan para makita ko na ang mga shimmer. Sige daw. White lang daw. Okay naman daw white. Wait na kayo yung mura filter. Face siya. 3 minutes daw. Uy, kasi 3 minutes daw kadlok. Okay, ako na ko. Anyways, mura na siya din. Maato po ko sa bride dye. Wow, lamig yung eyes dye. So, mura na siya dye. Mag-retouch pa ako dito dye. Magdadadakog mga butan dye. Diyos ko, Lord. And then... Yeah. Mura na siya, guys. Okay. Outfit of the day. Chawa, bitch. Chawa ka. Mura ko mo atin og meeting day. So anyways, mag-retouch na ako dahil. Forever 21, Charlie na Forever H&M ni tanan dahil. Manggora ni ang top. So anyways, mura na siya guys. So guys, basta see you later. What the fuck? Like, oh my god, shout out. So anyways, ay mo man kaslon di ay day. Mo di ay ni sila day. Agi jud ko diri day like what the fuck. So mo na siya. See you later. Behind the scene day. Charot kayo. So, mana na dahil. Watch me gyapin sa reception sa bride day.
mga oras may amuan dahil so sad. Uli na may sayo dahil. So mga morning siguro uli na may sa Cebu. And then mga night swimming na lang may diri dahil. Wala ko nalibang. So chick. Nabot yun sa kanang line no? Hotel. Dili ni may katumrog. Kaya tanan dahil. Victoria na mo dahil. Namalit mo sa 7-Eleven dahil. PC kasaba sa blower. Anyways, dahil. Ang isa kay patay ng isa dahil. So, patay na siya dahil. Daghang kami imnon dahil. Doon ba na mo dahil. Nasa sa mga mini ref. Gamay naman sa ang bago naman na room. So, naa siya TV dahil. So, pwede rin mag-movie mara. Punta na porn. Maura niya siya dahil. Muna na ang last day sa Bohol. At lang Regents di ay day, what the fuck. Dara di ay day, oh. Basta ka na dira dapita day, sa Bohol ka like kabora ka asa ni dapita. Oh, muna dyan ni day. Thank you so much. Okay, libre dyan ni talan sa bride. Oh my God. So, mo pa nila agday, mo pa libre na lang agday. Di ba? Nakato pagbahal, nakapuyo pa og tarong na igdaana, shampoo, makaon, tanan day, sponsor tanan. Yay! So, more na siya day. Day 2 na dyan, day 2, day 3. Mungulit na mi day. So, yeah. Thank you so much. Mauto siya din, nagulit na ng midday, nag-tricycle na lang dyan midday as in what G taxiway in ana pernay VHR day or something pero mahal kay day. So mas barato pa ang tricycle ipakyaw day mo na padong na mi ulit day sa Bohol ay Bohol to Cebu man maura na siya girl man easy kara kaayo like oh my God. Humandayo day ma-jetlag na sad padung sa Bohol sa Cebu day ataya uy. Man mo na sad day nanasa ko sa pier na saba kay ang makina day. Mandayon waji angay istorya diri or i-vlog or angay kay daghang kigtaw day for the first time like oh my God. Pero nanguli mig Sunday o Sunday may nanguli ana hapon mga 1. So naabot mi sa Cebu mga 3. So maura na siya girl man. Paabot sa Cebu day kay 1 pa jud day. So maura na ang chika day. Man mauto siya doy. Thank you so much. Charot. Senyorita dahil mulit na mi dahil na jetlag na sa dahil siya po ang maura na siya dahil huwag kwenta di ba ma? So maura siya dahil ulit na ko sa Cebu dahil sa mga dahil sa Talisay dahil maraming buang mauto siya ang show murag maura gihapon ang style like mura nagwa so mura na siya dahil mura na siya murag watch ko energy mo chika dahil mura na siya uy and you guys enjoy this a little vlog buisit